Dungaga na na ah. Pila na tanan. Kuan naman ni. 30. Dungagi. Ano to? Yan, magaling. Tama lang, adat? Gamay lang. Eh, tanan, sukari. Hindi ka, no? Tanan. Ano yun, te? Hindi, wala. Sa mga baboy. Oh! Asa tong lingin? Abi tong lingin na, Dek? Oh, ikaw ang Tangan niya? Dali na mo. Dali yan. Oh, nasa bukid. Dapat na ta. Dito lang kagab kawag itsong. Dili pa nga Dito. Yan. Ikaw na yun, diba? Yan. Next, sukari mo. Ah. Ayan. Hindi, gutat niya eh. Dito po. Hindi kayo pa. Hindi na, dari. Kay gamay da. Ay, nagpunta suwid kay mapanggos. Tiga na. Buta na suda si Jupri. Bilis, bilis. Ini, ayan, palit yan, baba yan. Ano? Ayun. Ano ka ba kaon? Buto.